Punguta ni kinabuhi ay. Bisig saong pamurma. Kagwapo na ni akong sleeveless. Mahal kay palit na ko ani. Para lang nga bukaigon ko sa mga tao. Para nga magwapo ko. Ultimo mga tiguwa nga babay. Mga batanon nga babay. Huwag mapili. Magsige na lang panaway. Mo ni karon kay nganlan ko nga. Kining akong sakit ro sa kuha pagkatao. Kana rin yung baby ayon kong mayo. Nagkanlan kong muna nambal nga banggiitan para masulbad ni kong problema. Kinsa kay maduulan ako ani para nga matambalan ning akong sakit. Nga sigig baby ay nga bati gagay. Sakto rin. Katong akong amigo nga si Baytagoro. Naamo to siya kuno kaila nga banggiitang mananambal nga naa na nagpuyo sa ilawom sa Mansinitas. Di ko na mauli silang balay kay tungod sa iyang gahom nga kung uli silang balay masuhong usa ko nakatambal ana maayo riyon. Mao na nga wa ko kadumdum ana akong adtuon kay daghan ra kay Mansinitas sa kalibutan. Akong adtuon si Baytagoro og unsay pangan anang manambala. Nya dayon magpakuyog ko niya na to para nga maayo ko kay di na magwanta. Grabe ni sakita. Tingnan lang yung ko nga magluag-luag ni kahuot sa kong dughan. Kay musa mo to kabati nga akong naong kung magsigi kong yun ani. Bisig ko makita kong hitsura pero nakahibaw ko. Putay gyud ka mauta. Wah, ay pagaba ni nawgana. Tambala ni ron para mawam baby eyes tanang nga katawan. Atuon ako sa mo. Patay bilib di sa ko anong alimok ko da. Kay bisag wala siya dako nga silihan. Pero nagkaya mga tanong yapon. Ayaw gini. Ang salo barangon sa kuan nun dili ni makabarang kay. Libot ini. Sus. Tawag kay pang barang. Kay mamo po ko sa kong amigo nga silihan. May na lang ni makakaon kong hang. Tatay ayuha gini. Alimok ko. May gini siya diskarte o pangwarta da kay. Oh, bay Taguro. Oh, bay. Ano ka? Tay. Nangipo mo lagi ka ng sili nga di mo ang tanom. Nangipo ko kay para na tanong man si kong amigo. Mayo ko ba kay tambal sad. Mao lagi bay nga ako duol ko di mo bay kay naglagot ko bay inahiubos. Ano man ay unsa man taon ka. Ikaw man kuno sito aning unambal bay nga banggiitan. Oh. Na ako nagpuyo sa ilawom sa punuan sa dakong Mansinitas. Ay! Kadumdum ana, kinsa may pangana bay? So, si amigo na ko si Alimokoy. Maay laki na balo. Bay alimokoy di ay. Sus pati na mong amiguha sa bata pa mi ana. Amo? Kung karon na nga buwag lang mi tungod sa mong ginikanan nga isig pala buwanay sa mga butbut. Puwa man kayo. Sa makikuha nimo sili. Yun hani ka puwa. Di pa gani kay ni puwa no. Okay karon ba na. Siya may laki na gid siya nga manambal ron. Jawa ko magdahom di akong amigo nga si Bay alimokoy. Karaan man nambal. Banggitan ba yun? Oh, banggitan siya. Siya may makatambal di sa ko mga problema bay. Unsa may problema nimo bay? Ang sakit na ko bay. Kanina yun, sige ako nagsaway sa mga tao bay. Ay sus. Tingin mo matiyag dagway. Oh, ayaw ka balaka anak pero mahal-mahal ra bagid ay nagpangayo kay lisod mo ginaayohon ay po di ay dagway sa tao. Bahala bisig pila. Lastig mo basa taning uwana. Oh. Kay ngalan mo adto na ta sa manambal. Oh, sige. Ato na yun. Ikaw bay wala mo patambal bay. Wala sa ko patambal kay ang ako nga bro gigopo-gopuhan naman ko gamay. Gwapo ba? Gwapo kayo bro. Wala kayo po. Ato mo nito bay man ikaw. Tanawa ha. Kusog kayong uwan ganiha pero kahit lang hinghunong sa kong orasyon, hintaligsik na lang. Ingon ana ko kabanggiitan nga mananambal aning among barangay. Mao nga karon kay bag-o pa man ako ning tuga ning akong pagkamananambal, kinahanglan ayuhon ko ning ja. Way mo duol akong masakiton nga dili na ko maayo ang ilang sakit. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Kinahanglan nga maghatag sila dakong kantidad aron doon na po ko ikahatag sa akong abyan. Kay kini akong abyan nga si Ligoy! Nakamanda sa taas. Diha ka lang. Kay kini mong gihatag na kong tuga, ako ning pahimuslan. Way taong mudol nga di maayo. Basta dunay problema. Ako sulbaron. Pero way problema, akong hatagan. Bye, alam mo ko. Bye, Taguro. Ay. Wow.
Kumusta mo? Ay, kababata kong bay alimokoy. Ikaw to si Nalimot ka, Mimi! Si Tongso! Siyempre, nagani kinikinumdum ka. Huwag hindi ka ma-amnesia nga ikay mananambal nga mag-iitan. ay naunsa man yung taong gaway. Ako ba'y sultiyante ka sinod. Sukad lang nga nakabuwag ang ato ang kalibutan. Mao nga karon nagpabilin gihapon kang mautong lang! Gago! Ano mo ka ba? Nilag ba? Muna akong sakit nun, bay! Nakisakit? Gusto ko matnyari mo, bay, kay magpatambal ko. Nagpakuyo ka ni Kuaning Pangag na atong amigo. Gago! Kay gusto ko nga ako sakit maayo. Grabe yung sakit, bay. Gusto masakitan na? Kana laging sigig saway sa mga tao nga bati ko kay kog dagway. Nga naman ang sakit, bay. Nginyo na naon man ko magkaibaw naman silang bati kog dagway, ha? Hindi ba? Sakit kayo. Sakit ang imong dughan. Oh. Ang kanang kuan ba? Mao gani ni sa bay bangani. Atugid sana ko dito. O nanguha ko na ngay kung sili nimo ba sa mga tanom dito. Nangay kasi. O Isa may mong pinahira na na. ang punuan nanghanay punuan nga ikamay Lamit ang tangan ng ngipon no. Ay, Wala na yung matantang na, bay. Abigor ba kay tabay. Oo niya, bay. Kining ako lang nga. Nanghit ko nimo nga. Nakuha na ra ba ko dito. Bito ko saan eh. Kaya ako'y tambal sukit ng kawana. Oh, sa di Bay. naman. May sa gini nang dako bay. Bay. Gago! Simunong Ay, bao. dugayan ni madadali mo ni mo sakit ay. Sige, bay, tambali, bay. Bay, maayo ganit, bay. Doon ako ihatag ni mo. Sinabi mo ba? Yahweh ni San Pedro. Makasaka ka sa langit, mananambal ng pag-iitan. Ay, salamat bay, salamat bay. Ah, sigurado ihatag na lagi ayaw lagi ni Ron. Oh, sige. Kini mo sakit bay. Ato ning tangtangon kay sumpa ni siya. Sumpa sa kamalas. Bay. No. Bay. Nakita ka dudong. Wa ko kakita na kadungog na ko. Di gini ka bungol. Ay, katawa. Dili ka bungol pero baot ang gigag. Ay kabala ka bay. Kay kining imuhang kabati sa naong ron. Ato nang ayuhon. Salamat, bay. Ug magwapo na ko, bay. Dihan na ng Yahweh ni San Pedro. Kay bati ka man og naong bay. Mm. Usa lang katambag nga ako ang ipabati nimo. Sa man. Buhatag yung mayo. Sa man na, bay. Puno na ba para maayo gid yon. Para ma gwapo gid na siya. Tapad ka bay sa maot pag naong nimo. Ay, sakto na yun, oh. Ang akong nagkuhay, bati pa man. Mutapan pa kong bati man ako. Ay ko ginimo kay mo tapad ka ni. Ka-diferensya niyo. Kung diferensya nimo kuwalay nipon. Oo. Lamang kas nipon pero di ka kalamang siyang naong. Oo. Ay layo bay. Usapan eh. Usapo ni. Kauna ni. Hanga pa rin, bay. Mga oras yung kabudlong ko sa bay. Kapay ang gapok. No. Kung may pagtuon ni mo, anay kong naong, bay. Kinilang ba? Kayo mong silian. Dili kinilang bat bay. Kinilang baka. Abuan ka.